matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, pizza 28 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, duha ka individual nasapon sa drug operation sa kapulisan. Tourist police sa Iligan i-organisar. Babae sa barangay Panuruganan nga 20 ka tuig na nga dili makalakaw giduaw sa Oplan bisita. Sa kauluhan, existing Vice President Security Protection Group personnel pagahulipan. Sa Supreme Court gihagit ni Secretary Gadon nga mahimong patas og makatarunganon. Tulo ka adlaw nga programa sa EDSA Shrine isip suporta kang Vice President Sara magpadayon hangtod karong adlaw. Marcos sa Vice President Sara sa political war gipakalma ni Endrele. Balita sa gawa sa nasod, mga eksperto nakakuha og bag-ong impormasyon aron sulbaron ang malarya. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong idaran sa Indonesia nakadawat og dagkong kopya sa Biblia. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, bisan paspas ang drug operation sa kapulisan, daghan gihapon ang naghimo og maong illegal nga aktibidad. Ning bag-uhay lamang, lain na usab nga mga drug personality ang nadakpan sa gipahigayon nga operasyon batok sa illegal nga droga. Atol sa operasyon, duha ang naaresto. Usa nini ang nag-edad og 27 anyos nga taga-Dunukan, Barangay Mara Cristina ning Dakbayan, samtang ang lain usa ka 18 anyos nga taga Purok 3A, Barangay Saray ning siyudad sa Iligan. Malampusong nasikop ang mga suspek tungod sa tabang sa concerned citizens nga mao'y ni timbre ngadto sa mga otoridad bahin sa illegal drug activity sa lugar. Ang duha ka mga suspek pulos na kuhaan og illegal nga droga. Duulan sa 3,000 pesos ang kantidad sa shabu nga nakuha gikan sa mga suspetsado. Gapirmahay ang lokal nga kagamhanan pinaagi ni Mayor Frederick Siao Iligan City Police Office nga girepresentahan ni Colonel Renante de los Santos ang Iligan City Police Office City Director ang usa ka memorandum of understanding sa pag-organisar og tourist police unit sa syudad. Tumong sa MOU nga magtinabangay ang lokal nga kagamhanan pinagi sa City Tourism Office o Iligan City Police Office aron masiguro nga luwas ang mga turista og masiguro ang kaayuhan sa industriya sa turismo sa syudad. Gilauman nga ang seguridad sa mga bisita makatabang aron mapakusgan ang industriya sa turismo ning syudad sa Iligan. Giadtuan sa Oplan bisita ang 28 anyos nga si Shaida Lihayan sa Barangay Panuruganan, sakop ning Dakbayan Siligan aron ma-check up. Gihatagan usab siya og tambal og bugas. 20 na katuig si Lihayan nga dili makalakaw og dili malihok ang mga tiil o mga kamot tungod sa pagpanghubag sa iyahang lutahan. Sumala pa ni Alex Salagub
ang igsuon ni lihayan nga wala nila matagad o mapadala kung madala sa ospital ang iyang manghod tungod sa kawadon. Laing tulo ka mga bata usab ang midawat sa susamang serbisyo, diin makadawat usab sila og tanang financial sa Social Welfare and Development. Ang programa nagmugna sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao nga gabisita sa panimalay sa mga iliganon aron paghatod og serbisyong medikal ngadto sa pinakalisod og walay igong kapasidad nga makapacheck up ngadto sa doktor. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitaanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsilbi sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikumpirmar ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brunner nga temporaryong pagahulipan una ang existing military personnel nga naka-deploy sa ilalom sa Vice President Security and Protection Group. Gisulti ni Brunner nga pagahulipan sila sa contingent gikan sa Armed Forces of the Philippines o Philippine National Police. Sumala pa kang Brunner, nakadawat sumala pa sila og subpina gikan sa Philippine National Police nga ipailalom sa investigasyon ang mga sakop sa BFI-SPG. Gipanghimakak usab ni Brunner nga iyang i-take over ang BFI-SPG. Gipamugos sa Chief of Staff nga dili niya kini matutukan tungod kay daghan usab siya o gipanghimo isip Pangulo sa Armadong Kusog sa Pilipinas. Sumala pa niya magpabilin paghihapon kini sa ilalom sa pagdumala sa Presidential Security Command ang BFI-SPG. Sa samtang gipatinaw usab ni Brunner nga ang ilahang trabaho mao ang depensahan ang konstitusyon o protektahan ang katawhang Pilipino. Gihagit ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang Korte Suprema nga mahimong patas og makatarunganon. Gihimo sa kalihim ang pamahayag dungan sa pagpasaka dinhi og disbarment case batok kang Vice President Sara Duterte. Sumala pa kang Gadon, sulayan niya ang Korte Suprema kung kaya ba nini nga madisbar si Duterte susama sa gihimong pagdisbar ngadto kaniya niadtong nakalabayng tuig. Magpasaka usab kini og impeachment case batok sa mga justices sa Korte Suprema kung dili nila aksyonan ang iyang petisyon. Hunyo sa nakalabay nga tuig dihang nagpagawas ang Korte Suprema og pinal nga desisyon sa gipasakang disbarment case ni Raisa Robles batok kang Gadon. Magpadayon ang tulo ka adlaw nga programa sa mga tig-suporta ni Vice President Sara Duterte sa EDSA Shrine hangtod karong adlaw Huwebes, Nobyembre 28. Kini aron ipakita ang ilang suporta sa kaduhang pinakataas nga opisyal sa nasod human gipadayag ni Vice President Sara nga adunay gipakigsultihan na siyang individual aron patyon sila si Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Aranita Marcos ug House Speaker Martin Romualdez kung galing siya ang mamatay. Sa nakalabay nga duha ka adlaw nagpabilin ang gidaghanong 300 ka mga Duterte supporter nga nagtapok-tapok sa shrine sugod niadtong Martes sa hapon kung asa nagampo og naghatag kini og ilahang mga sentimiento lakip na ang mga panawagan kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. aron tubagon ang taas nga presyo sa pagkaon o ubang pang mga isyu sa korupsyon. Natapos ang programa kagahapon sa buntag Miyerkules apan pipila ka tig-suporta ang nagpabilin paghihapon sa shrine hangtod karong adlaw. Sumala pa sa usab sa Philippine National Police, generally peaceful ang pagtapok-tapok sa mga supporter. Nauna na usab nga nagpahinomdom ang rektor sa EDSA Shrine sa mga individual nga nasa lugar nga obserbahan ang proper decorum o likayan, ang pagkaon, pag-inom, pagbitbit og mga slogans, pagsinggit, paghimo og kasaba, vlogging og uban pang samtang anaa sa sulod sa shrine tungod kay kini usa ka sagrado. Ang EDSA Shrine ang adunay mahinungdanong papel sa kalinaw o
og bloodless nga people power revolution nga nagpalagpot kaniadto sa diktador nga si kanhi presidente Ferdinand Marcos Jr. Gipakalma ni Presidential Chief Legal Counsel Attorney Juan Ponce Enrile ang kampo ni Presidente Bongbong Marcos o Vice President Sara Duterte. Miingon ang abogado sa Malacañang nga dili angay magpadala sa kainit sa politika ang maong mga opisyal kay makadaot kini sa kahimtang sa nasod. Midugang pa siya sa pag-ingon nga imbes nga magbinayluay sa mga init nga mga sinultihan o mga pasangil, mas labing maayong lingkuran ang mga isyu aron mahatagan sa bugnaw nga solusyon kaysa magresulta sa pagbinaharay nga dili maayong tan-awon sa katawhan sa nasod. May baluan nga si Enrile ang kanhi opisyal sa Marcos Senior Administration, ingon man sa Duterte Administration o sa kasamtangang administrasyon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka grupo sa mga eksperto ang nakakuha og impormasyon kabahin sa bag-ong nga pamaagi aron epektibo ang pagtambal ngadto sa malaria. Kini nga mga eksperto mga nagtambayayong nga mga scientist gikan sa nasod sa Israel, Czech Republic, United Kingdom, Amerika ug Austria. Gitunan sa naso mga eksperto ang usa ka kristal nga giporma sa malaria parasite. Kini nga kristal maoy gisusi sa mga eksperto diin nakatabang kanila aron makahimo og tambal ngadto sa pagkatag sa malaria. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nakadawat og dinagkong kopya sa Biblia ang mga Kristohanong idaran nga ana sa nasod sa Indonesia. Gikataho sa the rest of country ho nga ang naasoy mga Kristohanon bisan pa sa ilahang edad nakasinati gihapon o mga pagpanglutos ngadto sa mga katawan sa nasod. Apan ila ang pagtubo diha sa pagtuo wala na siguro tungod kay walay kopya sa Biblia nga wala nasulat sa ilahang pinulungan. Tungod niini nagpadala ang International Christian Concern og dagkong kopya sa Biblia ngadto kanila nga gihubad sa ilahang pinulungan. Gipasalamatan usab sa International Christian Concern ang mga Kristohanon nga padayong nagsuporta sa ilahang mga programa sama niini. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Shoreline mo'y makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon samtang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Mindanao. Ang Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Eastern Visayas, Bohol, Siquijor, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi og uban pa mga dapit dinhi sa Mindanao matagamtaman ang madagomon nga kalangitan inubanan ang pag-ulan-ulan epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon ang makasinati gihapon sa madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa Shoreline. Ang Metro Manila, Ilocos Region ug ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Calabarzon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque ug ubang bahin sa nasod ang makatagamtam paghihapon madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan kini epekto sa hanging amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:03 ug mosahap unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon o DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuhat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna og sa samang istasyon
Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.